everyone! Good day! Welcome back to my YouTube channel. Ruby Simagala, at your service! Mga ka-Ruby, please subscribe to my YouTube channel. Thank you! Welcome address. A big round of applause to our acting Municipal Mayor, Honorable Cecil Losica Balahay. Again, big round of applause. Daghang salamat sa atong maabtig na MC, si Sir Marlino Budkon. So atong tagang sa masipang palakpakan. Maayong gabi, Alicia Alons! Maayong gabi Maayong gabi sa mga bisita. Nakapareha po na mata. Obano ka. Parehata. Pero anyway, before ko pangayong pangatanguran, ilabi na sa ato ang mga SB members nga gipanguluhan sa ato ang acting Vice Mayor, Honorable Irene, maayong gabi sa atong mga business owners, o sa mga dinapit na mga bisita o kaninyong tanan nga niya dili karon los punaw. Maayong gabi! Maayong gabi! So the most waited season and the most wonderful time of the year has just begun. Tinuod ba? So tungod sa atong mga krisis nga midangat kanato gikan sa COVID-19, sa bagyong Odette, sa atong kasika, sa atong lungsod. Pero ano yan, yapon kita, nagatapok, o nangandoy kita ang tanan, nining malipayong selebrasyon. So sa kanunay, dili na to hikalimtan ang kinaiyanhon nga kahulugan sa Pasko. O sa man to, isip o sa ka-selebrasyon sa pagka-manggihatagon o kaluoy nga gihimo sa gugma sa atong Ginoo nga atong manuluwas. So kining kaanindot na atong masaksihan karon sa atong plaza di Alicia, moyon jud ko nga nindot jud kini kay ginahaguan, gipatuan og daghang singot, inubanan sa mga manghinatagon nga katawhan. Dako na kong gapo na kini bunga sa pagtinabangay og hiniusa na panglantaw aron mahimong dalangpan, instrumento o simbolo sa paghatag og tagsa-tagsa ka mga paglaom og inspirasyon kanato. Dako na kong panghilaot nakitang tanan magmalipayon sa pagsaulog sa Pasko ug bagong tuig. Ako po ni-take ning opportunity sa pagpasalamat sa mga tao nga nitabang nga mapahilunan ning tanan. So unang-una sa akong pamilya, Papa John, Mama Paning, Kuya Andrew, Kuya Basil, Irene, og dili tungod ninyo bisan tuod nga murag naata ng problema nga gihasok jud sa nao karon, ug dili po tungod ninyo, dili po nila uni nga makapot nga ma-inspired ko nga magpadadyon paghihapon bisan tuod sa mga problema. Sa mga major sponsors and minor sponsors, dili na lang taksa-taksaon, daghan kadyong salamat. Kay og di po tungod ninyo, dili po maingani ang ato ang plaza karon. Sa mga kugihan nako nga mga job order employees, mga regular employees, gikan ilabi na sa mga nagde-decorate sa plaza, silang Kuya Alfie, silang mga Spice Girls, Kuya Louie, Kuya Alan, mga electrician, engineering department, o ilabi na sa mga staff sa mayor's office. Daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat o ako kamong tanan nga gidapit sa atong simple nga programa sa pagpasiga sa atong Christmas lights dili sa atong lungsod. So a few moments later, dungatang iya 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 lights on.
One eternity later. Entertained with some presentation numbers. We will have our raffle draw. We will have our contest. So, asa naman mo Badong? Mayor, asa ang kuan? Ari. So, gihangyo sa kanang naada na dapita, hoy! Asaw sa mo na kay napay daghang napay taas-taas pa ning program, baliog. Magdakop na taron kay mo helmet na. Please vacate this area kay naanhi dinhi ang atong mga presentation. Sibugi lang magamay, sibugid gamay. So okay na.
Ay, sayo. Anak lingkod. Ano ba po nilang saon, boy? Saman tao nilang saon. Di lagi. Una si Daoy. Ay, sabi ko. Ato ka, ato. Pato kasi mong mama. Mana to? Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, Ruby Simagala. Thank you for watching. Bye-bye.